Hi guys, so happy Sunday sa tuwang tanan, no? Wala tayo lingaw. So, kauman naman ang simba, paulay ta. So, itong pagpaulay, magkanta-kanta ta para malipay po ang Ginoo sa atong mga kinabuhi, no? Kay nindot kaayo ang Kristowa, no? Nga dunay mga pagkanta sa atong buhay nga Dios. So, kini nga kanta, una-una nga doon naman kay problema kung kanang ginasulay ka, di ba? Gisukod lang ka sa kaaway kung asa kataman. Pero una-una nga naa si Jesus nga mutabang sa atong kinabuhi. So kani nga kanta para sa mga tao nga kanang mawadan og paglaom, ay lang mga wadi paglaom, kaya naa si Jesus nga mutabang. Pagsulay sa imong kinabuhi, naunahon mo nga may kauban ka, lipunon mo lang ang pagtuo mo kay ana si Jesus, andam sa pagtabang. Kung moabot ang pagsulay sa imong kinabuhi, naunahon mo nga may kauban ka, lipunon mo lang ang pagtuo mo kay ana si Jesus, andam sa pagtabang. Ang pagsulay resulta lang sa pagtuo mo, aron may seran kung sa'y kaligon mo, ayaw kaluya ug ayaw kahadlok, pangusgi ang pagtuo mo aron makabarug ka. Kung moabot ang pagsulay sa imong kinabuhi, naunahon mo nga may kauban ka, lipunon mo lang pagtuo mo kay ana si Jesus, andam sa pagtabang. Ang pagsulay resulta lang sa pagtuo mo, aron maseran kung sa'y kaligon mo, ayaw kaluya ug ayaw kahadlok, pangusgi ang pagtuo mo aron makabarug ka. Ang pagsulay resulta lang sa pagtuo mo, aron maseran kung sa'y kaligon mo, ayaw kaluya ug ayaw kahadlok, pangusgi ang pagtuo mo aron makabarug ka. Pangusgi ang pagtuo mo aron makabarug